pagsaulog sa National Women's Month sa Marso, empowered nga mirampa ang naglangkub sa Sparkle 10 atol sa gipahigayong runway media conference. Confident, fierce and of course mga maanyag sa GMA Sparkle Artist Center ang tagsa-tagsa nga gipalaila sa MediaCon. Mitambong sa espesyal nga kalihukan sila Senior Vice President Atty. Annette Gozon Valdez ug Sparkle Vice President Ms. Joy Marcelo. Meet the Sparkle 10, Faith Da Silva, Ashley Ortega, Ella Villanueva, Lexi Gonzalez, Shuvi Itrata, Angel Garjan, Liza Lopez, Lian Valentin, ug Rabia Meteo. Tipik lang kini sa mga pagpangandam maghihimo ni pambansang Ginoo David Licauco alang sa maabot nga Sparkle Goes to Canada. Kilig ang dalit niya kauban ang kapuso love team nga si Barbie Forteza kauban ang real-life couple Julian San Jose og River Cruz. Makisadya usab sila Ruru Madrid og Bianca Umali ngadto sa Canada karong Abril 5 og Abril 7.